Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Takna na sa pagtuon og atong pasalamatan ang Dios nga nagahatag kanato nining manindot nga kahigayunan nga atong mapadayon pagtuon ang mga pulong nga gikinahanglan aron nga kita masangkapan sa mga maayo nga inspirasyon lig-on nga pagtuo samtang kita nagabuhat og nagapaabot sa pabalik ni Ginoong Kristo. Pansa dili pa kana ako kamong ibitahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langit nun, salamat nga imo na usab kami gihatagan sa maayo nga higayon makatuon sa mga pulong ug nagahangyo kami amahan nga imo kami gamiton sa kanunay ug salamat sa imong pagpasaylo sa among mga sala ug sa imong mga panalangin sa kadaugan sa buluhaton sa ebanghelyo nga daghan ang mga kasing-kasing nga imong gitandog ug gihimong mga tinun-an pinaagi nining unang pagtulunan sa kwarter tuig 2014. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manluluwas. Amen. Atong pasalamatan ang atong mga televiewers na nga nag-aampo alang sa kalampusan ni itong programa din sa Hope Channel Philippines, Mindanao. O ako nang na-mention na daghan nga mga ngalan o dunay mga bag-o nga mga grupo sa mga kaigsunan, labi na din sa Prosperidad Seventh-day Adventist Church. Salamat sa inyong pagtambong sa atong Pearl Convention o gahimo kamo sa special number. Joyce Lasta o kauban siyang bana nga si Brother Loe o sa mga Kabatingan family. Salamat kaayo sa inyong kanunay nga pag-ampo o pagsunod nini atong programa sa Hope Channel Philippines Mindanao. Gawas nga doon na kita mga kaigsuunan sa North America, sa Europe, sa Asia ug sa bisan asa nga dapit nga mulusot ang pamaagi sa Ginoo sa teknolohiya. Dalaygo na Ginoo nga magkahiusa kita nining usa ka panahon takna sa pagtuon ug atong tuna ng usa ka pagtulunan karon discipling the powerful nga sabi ni siya paghimog tinun-an sa mga may gahom o sa mga gamhanan nga mga hutong sa katawhan. Mao ni ang pagtuon nga matawag nato nga nagatandog kita niini atong uban sa mga dato o mga inila o karon giila na gyud nga mga katawhan nga dunay gahom o kini naghisgot sa mga tawo nga naa sa gobyerno, mga tawo nga naa sa simbahan nga dunay dagko kayo nga mga katungdanan o mga katawhan nga niya sa atong palibot nga mga tunay koneksyon sa pangagamhanan. Unsaon na to ang paghimog ministeryo alang kanila. Ako nagisulti nga ang langit, dili na siya para pobre lang. Wala ga design ang Ginoo og langit, wala sa gaandam og langit para sa mga pobre. Wala sa gaingon, okay, ayaw mo mga dato. Kay bisag unsaon ninyo, kana mga dato, digi na maluwas. Kay ang dato, para na gina sa impyerno. Igsoon, sayop ka na nga pangunahuna. Ang Ginoo, wala gahimo og langit, nga adunay kalipay, adunay kalinaw ngadto sa walay katapusan para lang sa mga pobre. Walay gitawag itog urban poor community dito sa langit. Dili urban poor organization ang langit higala. Ang langit usa ka komunidad sa tanang klase sa mga katawhan
nga nagadawat ni Ginoong Kristo mapobre man ka o madato hinuon sa sugilanon o kasaysayan sa atong kasinatian, mas daghan gyud ang mga pobre. Nga makita nato nga dunay panahon mudawat sa mensahe. Daghan ang mga pobre nga dali ra malukmay ang ilang mga kasing-kasing sa pulong si Ginoo. Ug dili nato kana ikalimod tungod kay mao kana ato nakita. Mao hinungdan nga dili nato mabasol ang mga magbubuhat nga modangop sa mga pobre tungod kay sa ilang paghatag sa mga pulong ngadto sa mga pobre, sila usab na dasig nga di ay ang pulong sa Ginoo gidawat ni mga katawhan bisan sila pobre. Daghan ang mga obserbasyon nga nakita nato gikan sa pagministeryo sa mga pobre ug atong nabantayan nga karon di ay ato nang nalaktawan ang mga dato. Ato na silang nalimtan, wala na kayo kita naghatag kanilang mensahe mo hinungdan nga ang Hope Channel Philippines Mindanao ug ang tibok Hope Channel Philippines bisan pa man sa Hope Channel International sa tibok kalibutan nagahatod og mensahe magagasto og mga minilyon nga salapi aron lang gyud ihatod ang mensahe sa tanang klase sa mga katawhan, labi na gyud ang mga katawhan nga sirado ang ilang pultahan kaniadto og karon gilusot sa mensahe sa kahanginan pinaagi sa Hope Radio ug TV ug niini panahon na mga kaigsunan nakabahin kamo niini nga mensahe ug salamat nga inyong maambit ang mga pulong nga magahatag kaninyo og usa ka hagit nga pagdawat ni Ginoong Kristo usa ka inspirasyon nga kamo ay mga dato may kabahin sa langit nga giandam sa Ginoo. Ang atong memory verse makita sa buhat 6:7 na gaingon ug mikaylap ang pulong sa Dios ug ang gidaghanon sa mga tinun-an sa Jerusalem mitubo sa labihan gayod ug daghan kaayo sa mga saserdote ang nanagpasakop sa tinuuhan. Daghan ang mga sakop nga saserdote. Kining saserdote nga pulong dunay kalabigitan kini sa sanctuaryo. Bula kini magong paghimog tinunan sa mga may gahom o mga powerful, kasagaran niini may kalambigitan sa bulaton sa sanctuaryo o sa templo. Dili lang kay mga katawhan din sa gobyerno, kundili mga katawhan usab nga nagserbisyo sa Ginoo din sa sanctuaryo. Kay sa panahon sa itong Ginoo, matawag nato nga, ang mga tao noon nga nagpakita og pinakataas og mga dili masabot nga kinaiya, ang mga tao na noon nga gisaligan bulaton sa sanctuaryo. Ang mga reliyoso noon nga mga tao, mao na noy nagpapakitag mapahitason. Ang paghatod ni Ginoong Kristo dito sa Krus Kalbaryo, kombinasyon kato sa gahom sa estados o gahom sa iglesia. Apan ang nagkonbiktar gid sa tong Ginoo, dili ang gahom sa estados kundi ang gahom sa iglesia tungod kay si Ginoong Kristo wala man siya krimen nga nahimo nga gikonbiktar siya kay na gitaral siya sa panggobyerno sa hukmanan sa gobyerno og nakita nga salaan. Gihimuan man siya og sentensya sa gitawag nga blasphemy. Nga kining blasphemy religious related man nga word. Blasphemy may kalambigitan man sa pag-angkon nga ikaw Dios nga siya dunay bulaton nga gikan sa Dios pero mao man na ang nakapahamtang og silot sa Ginoo. Wala man silote ang Ginoo sa drug trafficking, anti-money laundering. Gisilutan siya sa usa ka kaso kay nag-angkon nga siya usa ka Dios. Musa igsoon makayon ko, grabe ang panahon ni Ginoong Kristo. Daghan ang mga katawhan nga iyauntang ginuhuna nga mo'y makasalig siya apan mauna noon ang nagbudi kaniya. Walay pangagamhanan nga hingpit. Ato ka lang sabton. Bisan sa atong panahon karon. Ang tanang ahensya sa kagamhanan gidumalahan og tao. Tungod niini ato makita ang pagkadili hingpit niini mga pundok sa organisasyon. Higala basta gani gigamhan og tao, una-unaon nimo nga kana dili hingpit. Sa panahon ni Ginoong Kristo, mausab ang iyang nakita sa pangagamhanan ni Cesar. Ang mga tuta nga mga gobyerno sa Roma
nahimong labaw nga dautan kay sa Roma. Imagine nimo na ang Roma doon na siya mga gitawag mga puppet governments, mga tuta-tuta ba nga mga panggobyerno. Una-unaon nimo na nga ang Roma nga usa na ka adtong panahon na nagpakita sa pagkadautan. Ang iyang mga tuta mismo ug ato na siyang sabton sa atong panggobyerno sa Pilipinas, ang iyang mga kronis labaw pa ka dautan ka sa original. Ato nang maunaw na igsoon kung unsa day kadakong problema ang katilingban kaniadtong panahon. Nga kung magministeryo ka sa mga dato, magministeryo ka sa mga tao nga naay gahom, posible dili magsilbi ang imong mensahe, isalikway kanila, itaboy kanila og ang imong mensahe wala kini makapalusot, makapadulot sa ilang kasing-kasing. Mao hinungdan dinhi. Apan mga kaigsunan, ang atong Ginoo wala gid siya gahimo og pagpakitag dautan nini mga tao, nining mga gamhanan nga mga dapit gahom, mga kagamhanan. Wala siya nagpakita og insinuasyon nga iyang dapiton ang usa ka pundok nga mga bugoy-bugoy nga doon na po'y ambisyon panalitan sa kinabuhi nga maghimo sila og pundok aron ilang i-overthrow ang pangagamanan sa Roma. Gani sa Lucas 20:25 nagaingon, siya mingon kanila, nan, bayrin ninyo si Caesar sa mga butang nga iya ni Caesar, ug ang Dios sa mga butang nga iya sa Dios. Kay kung ako pa Ginoo panalitan sa akong pangunahuna nga tawhanon, muingon siguro ko, ay na lang mo pagbayad og buhis din na ni Caesar. Sa kaklaro kayo sa gihimo nga pagkadautan ni Caesar, sa panggobyerno, klaro na kayo ang korupsyon, klaro na kayo ang pagkadautan, unsa pa may pulos, di na ta mamayad og buhis, di na ta mosalig sa atong mga pangulo, maglain na tag-ato, kay nakita nato ang pagkadautan ni ini nga panggobyerno. Higala, ang Ginoo wala gyud naghimo bisan usa na lang kapamaagi nga kini mga tawhana magsupak-supak sa ilang nasod. Ang Ginoo usa ka Dios nga mulaban sa iyang pangulo sa gobyerno. I-surrender ngadto kang Caesar ang mga butang nga iya ni Caesar. Ang buhis, ang imong pagsuporta sa gobyerno, ipadayon. O padayon na usab ang imong responsibilidad ngadto sa Dios. Buti pasabot, gihatagan sa Ginoo og pagbahin nga kon responsibilidad ngadto sa tao, ngadto sa gobyerno, ihatag apan ayaw pagkalimti ang Dios. Dunay mga tao karon nga kon dunay gani sila kalimbigitan sa gobyerno, mawala ang ilang paglambigit sa Dios. Dili na siya mao. Kung kamo mga politiko nag-alagad sa gobyerno, maoy nakaingon nakapawala kini sa Dios, sayop ang inyong pagsulod sa gobyerno. Kay wala gyud, di gyud pwede. Kay nag-alagad ka sa gobyerno, kalimtan nimo ang Ginoo. Gani ang imong pag-alagad sa gobyerno mao pa magani untay himuon nimo nga makahimo ikaw tinun-an sa mga tao nga nasa gobyerno. Wala siya naghimog pagkonsabo sa mga adunay kaligut-gut sa Roma aron maghimo sila rebellion. Ang pagpanuwang ni Ginoong Jesucristo sa lamisa didto sa templo, dili paghagit sa pamunuan sa Roma kundi pagbadlong sa dili maayong nga gawi sa mga kaparian nga naghimog dautan sa templo. Ang katawan sa Dios nag-ila sa tawhanong pagamahanan, ingon nga gimugna sa Dios og magatudlo sa pagsunod niini isip balaan. Mao ni mga kaigsunan nga kita dili angayan magahimo og pagsupak sa tawhanon nga pangagamanan. Sundon nato ang pamaagi sa barangay og sundon usab nato ang pamaagi sa simbahan. Apan kun mosupak kini sa balaod sa Dios, mao ni ang pulong sa Dios maoy angay sundon. Ha? Kun panalitan ang balaod sa gobyerno naghimo na siya og pagsupil sa balaod sa Dios. Mao hinungdan nga kana imo na gyud nang
pilion ang pagsunod sa Dios. Daghan ang mga ihimplo ang atong ipakita. Panalitan, mga maestra, nga sa panahon sa adlaw ng igpapahulay, gi-require sila sa gobyerno nga mo maestra sa adlaw ng igpapahulay nga mao ang adlaw ng igpapahulay sa Dios. Barugi ang kamatuoran, ayaw pagtrabaho sa adlaw ng igpapahulay kay ang Dios mas labaw pa sa balaod sa pangagamanan. Kay ang nagbutang sa mga pangulo dinha sa gobyerno ang Dios. Walay katarungan nga atong supakon ang Dios nga mao ang labaw. Kay ang Dios labaw sa tanan nga mga pangagamanan dinhi sa yuta. Kanunay nato sundon ang mga pamaagi sa Dios. Ang matod ni Ginoong Hesus dili isikway sa pagpabor sa matod sa gobyerno. Ang purong-purong ni Ginoong Kristo mao'y ituboy labaw pa kay sa nagsilaga nga kalibutanong gahom. Matod pa sa Testimonies for the Church, Volume 6, page 402, gikan ni Ellen G. White. Ang purong-purong ni Ginoong Kristo maoy atong hatagag pabor labaw pa sa nagsilaga nga kalibutanong gahom. Higala kasagaran sa mga gamhanan nga katawhan nga nagsupak kang Ginoong Kristo mausab ang mga pangulo sa iglesia. Mao to giingon ako ganiya. Apan bisan pa niana mao kini sila ang mga tao ang naghimog pagsupak kang Ginoong Kristo. Sila ang mga magistrates, maestrado nga sa atong panahon mao ang mga gitugyanan sa Korte Suprema. Marcos 2:23 usa ni ana kaadlaw nga igpapahulay si Jesus naglakaw agi sa kaumahan sa mga trigo ug samtang naglakaw sila ang iyang mga tinunan misugod sa pagpangutlog uhay ug ang mga Parisiyo mingon kaniya, tanawara ngano ba nga nagahimo man sila sa dili matarong pagibuhaton sulod sa adlaw nga igpapahulay sumala sa kasuguan. 25 kanila mitubag siya nga nagingon, wala bagayod kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa diha nga nagkinahanglan siya o gigutom siya ug ang iyang mga kauban. Naunsa nga misulod man siya sa balay sa Dios sa diha nga si Abiatar maupa ang labawng saserdote ug mikaon sa mga tinapay nga binutang sa tubangan sa Dios nga supak man unta sa kasuguan ang pagkaon ini ni bisan kinsa gawas sa mga saserdote lamang o nga naghatag usab siya ni ini ngadto sa uban kaniya, mga kauban niya. Ug siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Busa ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Bisan ang kadaghanan nga mga gihimuan og ministeryo ni Ginoong Kristo nga anaa sa itaas nga hutong sa katilingban mi resulta sa masakit. Buti pasabot, walay maayong resulta. Imbis nga naghimo ang Ginoo og pakigigalaay kanila, lahi ang gibalos ni mga katawhan. Gani aton hibalaan bisan pa magani gitaral ang atong Ginoo ngadto sa kamatayon sa cross. Apan ang Ginoo wala gid siya nagahimo og dili makapalipay sa Dios. Aduna gihapoy dungganon nga resulta ang iyang gihimo. Mo nagingon nga, kung ikaw magahimog maayo sa mga tao nga wala nagahimog maayo kanimo, maayo gihapon kana nga resulta alang kanimo. Balikon ako. Kung imong himuon ang maayo ngadto sa mga tao nga wala nagahimog maayo ngadto kanimo, maayo kana nga resulta alang kanimo. Alang sa mga Kristiyanon, ang paghimog tinunan sa mga adunay gahom nga kinahanglan og pailob, pagsabot og paghigugma. Dili nato kana sila madala sa debate. Si Nicodemus usa sa mga nagpaila nga siya nagadayeg sa mensahe og kalawasan ni Ginoong Kristo. Ang opisyal nga sundalo nga centurion nakadayeg usab og usa sa nahimong sekreto nga mga tinunan sa atong Ginoo. Mateo 8:5-13 nagaingon, og sa pag-abot ni Jesus sa Capernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan og kaniya nangamuyo kini nga nag-ingon, Ginoo, sa balay ato ang akong binatunan nga giparalisis, nagahigda nga nagaantos sa ilabihan gayod. Si Jesus miingon kaniya,
adtuon ko gayuhon ko siya. Apan kaniya mitubag ang kapitan nga nagingon, Ginoo, dili ako takos sa pagpasilong kanimo ilalom sa akong atop. Apan isulti mo lamang ang mga pulong ug mamaayo ang akong binatunan. Kaya ako mausay may usa ka tawo nga ilalom sa pagbuot sa uban, ug ako may mga sundalo nga ilalom sa akong pagmando, ug sa moingon ako sa usa umadto ka, siya moadto, ug sa lain umari ka, siya moduol, ug sa akong ulipon buhata kini ug mobuhat niini. Og sa pagkadungog ni Jesus kaniya siya nahibulong, ug miingon kanila nga nagpanguyog kaniya, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga bisan sa Israel wala pa ako'y nakitang pagsalig nga sama niini. Og sultihan ko kamo nga daghan unya ang mga bot gikan sa sidlakan og sa kasadpan, og managlingkod tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingarian sa langit, apan ang mga anak sa gingarian pag-aabugon ngadto sa labawng kangitngitan sa guwa. Didto ang mga tao managpanghilak og magagkagot sa ilang mga ngipon, og si Jesus miingon sa kapitan, lumakaw ka, pagabuhaton alang kanimo sumala sa iyong pagsalig, og niadtong tungura na ayo ang binatunan. Mga kaigsuunan, dunay impluwensya ang Ginoo. Ang iyang pulong makahatag og dako nga kaayuhan bisan pa man sa mga magahi nga mga kasing-kasing. Padayonon nato ang pagpailob, padayonon nato ang pagmensahe, padayonon nato ang pagigugma, kay ang Dios mao kana ang iyang ehemplo nga gibilin kanato. Ang pagministeryo alang sa mga adunay gahom, ang paghimog tinun-an sa mga katawan nga gamhanan, nga dagkog mga posisyon, nagpadayon nga hagit alang kanimo ug kanako. Apan ang Ginoo nagaandam og kadaugan niining tanan. To kay sa iya usab nga pagministeryo, wala usab si Ginoong Kristo naghimo og milagro kanang gitawag natog mga magical aron mga tao madato, mga dato nga tao moduol kaniya. Pero dunay usa ka hagit. Ang pagministeryo alang sa mga tao nga dunay gahom usa ka importante alang sa atong kapanahonan, to kay mauna kini ang mga katawhan nga wala makadawat sa mensahe. Ug kung nakadawat man sila sa mensahe, mao kini ang dunay gahi nga kasing-kasing. Pilion nimo ang pobre og dato, daghag katarungan ang mga dato ngano dili sila modawat sa mensahe. Tungod kay duna taas-taas ang ilang mga garbo. Mao ni disadvantage sa mga dato. Bugat-bugat ang ilang garbo. Doon ay pangutana ni unsa ka ang mahitabo kung ang pinakadato sa Pilipinas o sa tibok kalibutan mga 70 Adventists. Unsa ka, no? Kung wadto ta sa Amerika dayon ang pangulo sa immigration sa Amerika Adventista, siguro ang tanang Adventista moadto pug Amerika. Ug ang presidente baka sa Amerika Adventista, presidente sa Pilipinas Adventista. Unsa ka mga kaigsunan? Akong gihandom nga dito sa langit, mahitabo gina. Ngano man nga wala makonvertir sila si Pilato, Herod o guban pa sa panahon ni Ginoong Hesus. Kana pangutana na siya nga kinahanglan atong tubagon. Nganon dugay man makonvertir ang mga dato. Tungod kay mga dato, tagas-tagas lagi garbo. Busy, way panahon. Di ka makaduol kun way sekretary. Ang tanan, pinaagig protokol. Apan mga kaigsunan, ang Ginoo nagahagit ka nato nga kini mahimo sa atong kapanahonan, pinaagi sa balang espiritu. Nga ang taong may gahom, ang taong nga inila sa kitilingban, ang taong nga mga dato, mudawat sa Ginoo kay mabati ni mga katawhan nga sila hawang ang ilang kasing-kasing og si Ginoong si Kristo lamang ang makapuno nini. Unsaon man nato karon paghimog tinun-an sa mga anaa sa gahom og magadagkong mga tao. Ang tubag, pag-ampo, pangamigo, IEL, pag-ampo no sab og pag-apil sa buhat. Mga kaigsunan, it is by no casual accidental touch that wealthy, word-loving, world-worshipping souls can be drawn to Christ. These persons are often the most difficult of access. Personal effort must be put forth for them by men and women imbued with a missionary spirit, those who will not fail or be discouraged. Some are specially fitted to work for the higher classes. Ministry of Healing 213 by Ellen G. White. Salamat sa inyong pagsunod. Salamat sa inyong pag-apili ng buhat ug atong dahigon pagpadayon ang Ginoo pinaagi nining usa ka awit nga ihatag sa atong mga singers.
sa sala. Apan kanunay siyang naglantaw ka na ko. Wala ko'y matako, iya diyong makitaan tanan. Di matugad ang gugma sa Ginoo, kahibulong ang nagsunod kanako. Gipadala anghel nga magbalantay sa tanan kong panginahanglan. Bisan sa hiwi kong dalan, ang Ginoo kanunay nagtuwag kanato sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Iyang gihigugma tibok kinabuhi nato. Amahan nga langit doon, salamat sa imong pulong nga imong gihatag kanamo. Dalaygon ikaw sa ulay katapusan o ginaot nga imo kaming gamiton sa kanunay, paghatod sa mensahe, paghimog tinun-an sa mga katawhan nga adunay gahom sa among katilingban. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Sa tanan kong panginahanglan, bisan sa hiwi kong dalan. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.